A good part of the world today suffers from a shortage of bread. But there is even greater shortage of the spiritual bread. Jesus Christ Himself, "I am the bread of life," He declares. Unfortunately, these people do not really understand their hunger. They fill up their spirits with pleasures of the world, material things, and they think of nothing but the present. Will you allow them to starve and die? Is there anyone who will give them this bread? The apostles of the media of social communications live and give Jesus to men and women of every age the good news of salvation. Come and join the Daughters of St. Paul. For more information, please contact the Vocation Directors. The Paulines, ABS-CBN, bring you Christ the Healer. Together with our personal intentions, we also pray for the following: for the healing of Sioni Guaren, Josephine Retuya, Lita Manlangit, Lucy Canora, Jessie Lim, Beatriz Roble, Architect Manuel Guanzon, Ruben Gonzalez, Renato Galon, and Teresita Acantilado. For the good health of Chan Chin Lam and family, Arlinda Paraz and family, Nathan Thomas Ho, June Ong and family, Adora Wong, Zenaida Ho and family. Birthday blessings for Aster Maputol, Mitz Moreno, Tess Macias, and Mary Ann Acantilado. Thanksgiving for the 71st birthday of Angelito Gallito. Thanksgiving also offered to Dr. Leonita Caing and family, Karen and Berna Maaghop and Juvie Aranguez and family. Special intentions of Joseph Jean Maaghop and Lily Dumosmog for the blessings of all TV Mass sponsors and benefactors, especially for Beth Erasga and family, for the safety of overseas Filipino workers and seafarers, for the eternal repose of the souls of Manuel Gotianoy Uy, Bob Robert Uy Velasco, Conciso Go Macias, Maria Cleofe Clarin, Nathan Pagusara, Floro, Angela, Reparina, Gabriela, Fernando Jr., Fernando Sr., Bienvenido, Lilia, Gamaliel, Antonio Sr., Antonio Jr., Jose, Concordia, Ramon, Charmaine, and all souls in purgatory. Maayong adlaw nga Domingo sa tanan. Ikaunom karon nga Domingo sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Nagkahugpong kita, isip mga Kristiyanos, katawhang sumusunod ni Kristo. Si Kristo sa atong ebanghelyo nagkanayon, "Kung nahigugma kamo kanako, tumana ninyo ang akong mga sugo." Nasayod kita nga ang iyang sugo mao ang paghigugma sa Dios sa tibuok tang kasing-kasing ug paghigugma sa atong isigkatawo sama sa atong kaugalingon. Andam unta kita kanunay sa pagdawat sa gisaad ni Kristo kanato ang Espiritu Santo aron pagtabang kanato sa pagpuyo sa atong pagtuo ug sa ingon pagpuyo diha sa gugma sa Amahan ug sa Anak. We
Samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manasab kaninyo. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, ilabi na ang mga igsoon nato nga mga masakiton, ana karon sa ospital ug sa mga panimalay. Karong adlaw ang ika-unom nga Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Aron maandam kita nining misa, atong basulan ang atong mga kalapasan. Kaloyan uta kita sa atong Ginoong Dios nga makagagahom sa nga tanan, pasayloon ang atong mga sala, ug dadon kita ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Salamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imo himaya. Himaya sa Dios dito sa langit. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan. Sala sa kalibutan, kaloy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Himaya sa Dios dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang Kristo.
Magampo kita. Makagagahom nga Dios, himua nga makasaulog kami uban sa madasigong pagbati sa mga adlaw sa kalipay sa nabanhaw nga Ginoo, aron ipadayag namo sa among kinabuhi ang gugma nga among gisaulog. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo nga imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Miadto si Felipe sa usa ka syudad sa Samaria, ug didto giwalihan niya ang katawhan mahitungod sa Mesiyas. Naghiusa ang mga tao pagpaminaw sa gisulti ni Felipe sa dihang nakabati sila kaniya ug nakakita sa mga milagro nga iyang gibuhat. Nanggula ang mga yawa gikan sa daghang mga tawo ug naninggit pagkusog. Ug daghan usab ang mga paralitiko ug mga bakul nga nangaayo. Busa nalipay pag-ayo ang tibuok nga Samaria. Ang mga apostoles nga didto sa Jerusalem nakadungog nga ang mga taga Samaria midawat sa pulong sa Dios. Busa ilang gipadala si Pedro ug si Juan ngadto kanila. Sa pag-abot nila, nagampo sila nga ang mga magtotoo makadawat unta sa Espiritu Santo, kay ang Espiritu Santo wala pa man mukunsad bisan sa usa kanila. Nabunyagan lamang sila sa ngalan sa Ginoong Hesus. Unya si Pedro ug si Juan mipandong kanila sa ilang mga kamot ug nakadawat sila sa Espiritu Santo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pasinggita ang tibuok yuta, ngadto sa Dios suban sa kasadyan. Pasinggita ang tibuok yuta, ngadto sa Dios uban sa kasadyan. Singgit kamo mga malipayon ngadto sa Dios. Kamong tanan diha sa yuta, awitig pagdayig alang sa himaya sa iyang ngalan. Isang yaw ang iyang mahimayaong kadayganan. Hingnang Diyos, pagkamakataha sa imong mga buhat. Pasinggita ang tibuok yuta, ngadto sa Dios uban sa kasadyan. Pasimbahang tibuok yuta, o paawita o pagdayeg. Ngadto kanimo, paawita o mga pagdayeg ang alang sa imong ngalan. Umari kamo og tan-awa ang mga buhat sa Dios. Ang iyang makataha nga mga buhat sa taliwala sa mga tao. Pasinggita ang tibuok yuta, ngadto sa Dios uban sa kasadyan. Gihimo niya ang yuta nga mamala
ug ang kadagatan. Latas sa suba ng lakaw sila. Busa magsadya kita diha kaniya. Nagahari siya pinagi sa iyang gahom hangtod sa kahangturan. Pamati karon kamong tanang mahadlokon sa Dios. Samtang ipahayag ko unsa ang iyang gibuhat kanako. Dalaygo ng Dios nga wala magtungina kanako. Sa akong pangayo sa iyang kaluoy. Sila ang ibukyutan, nato sa Diyos, umasa kasalya. Pasinggita ang tibok yuta, ngadto sa Dios uban sa kasadya. Gikan sa unang sulat ni San Pedro. Hinunoa, pasidunggi ninyo si Kristo diha sa inyong mga kasing-kasing og himoa siya nga inyong Ginoo. Pangandam kamo kanunay pagtubag kang bisan kinsa nga magpakisayod kaninyo mahitungod sa inyong paglaom. Apan buhat kini sa kalumo og pagtahod. Batuni ang malinis nga konsyensya aron nga kun kamo bugal-bugalan kadtong nagsaway sa inyong maayong pamatasan, ingon nga mga sumusunod kang Kristo maulawan tungod sa ilang gipanulti. Kay mas maayo pa ang pag-antos tungod sa pagbuhat sa maayo kun kini kabubuton man sa Dios. Kay sa pagbuhat og dautan, kay si Kristo mismo namatay sa makausa lamang tungod sa atong mga sala, ang matarong alang sa mga dili matarong, aron pagdala kanato ngadto sa Dios. Gipatay siya ingon nga Espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, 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 Ang Ginoo manaag kaninyo. Manaasal kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo.
Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, kung nahigugma kamo kanako, tumana ninyo ang akong mga sugo. Mangayo ako sa amahan, ug hatagan kamo niyag laing manlalaban, ang espiritu sa kamatuuran, aron makiguban kaninyo hangtod sa kahangturan. Ang kalibutan dili makadawat kaniya, kay dili man kini makakita ni makaila kaniya. Apan nakaila kamo kaniya, kay nag-uban siya ug nagpuyo diha kaninyo. Dili ko kamo pasagdan nga mag-inusara, mubalik ako. Sa dili madugay, ang kalibutan dili na makakita kanako. Apan makakita kamo kanako, ug kay ako buhi man, mabuhi usab kamo. Inigabot niadtong adlaw, mahibalo kamo nga ako anaa sa amahan, ug kamo ania kanako, ingon nga ako anaa usab kaninyo. Ang mudawat sa ako mga sugo, ug magtuman niini, mao ang nahigugma kanako. Ang akong amahan, mahigugma kaniya, nga nahigugma kanako. Ako usab, mahigugma kaniya, ug magpaila sa akong kaugalingon, ngadto kaniya. Mga igsoon ng Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Magkaigsunan ko diha ni Kristo, ilabi na sa itong igsoon nga mga masakiton, nga nasa ospital ug sa mga panimalay. Ato Ebanghelyo karong adlaw, nagingon nga atong Ginoo, kung nahigugma kamo kanako, tumana ninyo ang akong mga sugo. Kining mga pulong sa atong Ginoong Hesus, nagpahinumdom kanako sa kinabuhi ni Santa Teresita sa batang Jesus, or known as Saint Therese of the Child Jesus, usa ka Carmelite nga santos na taon niya itong tuig 1800s dito sa nasod sa France. Sa panginadoron nga 15 anyos, nangandoy na siya nga musod sa monasteryo sa Carmelites dito sa Lisieux sa France. Pagsulod niya dito sa monasteryo, ang tanan nga ilang mga buluhaton dito iyang ihalad sa Ginoo. Ang pagpaghugas og plato, pagpanglimpyo sa kumbento, pagpanglaba, tanan nga pagahimuon niya, ihalad ngadto sa Ginoo. Gani mismo iyang ginhawa para sa Ginoo ang tanan. Buti pasabot, ingon ana kalawom ang iyang relasyon sa Ginoo. Niadtong panahon na, kung magkasakit ka og TB, tuberculosis sa baga, nagpasabot nga sa umaabot, mamatay na ka. Tungod kay wa pay tambal nga nadiskubre kaniadtong panahon na. Mao ni sakit nga nitapot kang Santa Teresita sa batang Jesus. Nagkasakit siya og TB sa baga. Niadtong panahon na magsuka na siya og dugo, o niadtong adlaw nga hapit na siya mamatay. Niabot ang punto nga murag nagmahay pod siya sa Ginoo. Gani miingon siya, Ginoo, sa tanan nga akong paghalad sa tanang mga buhat nga akong gihalad nimo, maura ba kini imong ikabaws kanako? Nitubag ang atong Ginoong Hesus diha sa iyang kahilom ug sa iyang pagpamalandong, ug niingon ang Ginoo, Teresa, wa ka ba kahibaw nga tungod sa imong mga pag-antos ug tungod sa imong kasakit ug tungod sa imong giantos karon, ako kang giila nga akong higala. Tungod kay kung wa kay pag-antos, dili pod ingon ana kakusog ang imong pagyango-ngo ug pagtawag kanako. Diha nakarealize si Santa Teresita ug miingon siya, now I know, my Lord, that you have only few friends. Karon pa ko nakaibaw, Ginoo, miingon siya, nga gamay ra day kag mga amigo, katurang nag-antos, katurang nagsakit. Sa dihang hapit na siya mamatay, mga igsuon, kanang panahon nga mubulag na ang iyang kalag ngadto sa iyang lawas, diha niya nakita ang murag ipakita siya sa Ginoo kung unsay vision sa langit. Ug diha sa nakarealize nga kung unsa kabugat ang kasakit sa tao diri sa kalibutan, maupod pilo-piloon di ay ang iyang kalipay nga madawat dito sa langit. Mauna nga diha dayon niingon siya, Lord, kung tagaan pa ko nimo og opportunity nga mabuhi pagbalik sa kalibutan, akong pangayoon ang tanang kasakit, ang tanang pag-antos, ang tanang kalisod. Kay karon pa ko kahibaw
nga padung na kumusta ka diha sa langit, nga kung unsa kabugat ang akong kasakit o bagantos sa kalibutan, mausab, pilo-piloon ang akong kalipay dito sa langit. Mga kaigsuunan kong mga masakiton nga nasa ospital o sa mga panimalay. Ang sikreto ni Santa Teresita sa Batang Jesus, isang pagtubag sa Ebanghelyo karong adlaw nga nag-ingon natong Ginoong Hesus, ang naghigugma kanako makutol lamang nagtuman sa iyang mga kasuguan. Maigsoon ang sugo sa atong Ginoong Hesus mao ang paghigugma. Kung ang tao nga sama kang Santa Teresita sa Batang Jesus puno sa gugma, ang tanang kalisod, ang tanang labad sa ulo sa kalibutan, matanaw niya in the perspective of love. Muna sikreto na atong sundon gikan ining maong santos. Gani, kung sumadahon ni Santa Teresita ang iyang kinabuhi, moingon siya, my vocation is love. Ang iyang tawag dining kalibutan na maong paghigugma, mga igsuon. Ako, karon nangalagad isip usa sa mga chaplains sa Perpetual Soccer Hospital diri sa Cebu City. Ang pagbisita sa mga masakiton, ilabi na ang mga cancer patients, kanunay na akong ipahinumdum sa ilaha. Ihalad ang tanang mga pag-antos, ang tanang mga kasakit ngadto sa tiilan sa krus nga puno sa gugma. Kay maoran ni atong opportunities nga makatampo ta sa mga pagpasakit o pag-antos sa atong Ginoong Hesus, labaw sa tanan. Atong tan-awon ni in the perspective of faith, hope, and love. Nga kani atong pag-antos karon ng atong sakit, maupod ni bayad sa atong mga kalapasan. Mabutaw ni kanang mga masakiton, nato mga kaigsuunan, nga nag-antos sa sakit nga kanser, akong kanunay silang ingnon. Kining atong pag-antos karon mao ni atong pamaagi that we will spend our purgatories here on earth. So that katong tanan nga nag-antos sa kalibutan, kung maabot ang panahon nga kuhaon nata sa Ginoo, kanang taknaa diretso na ka sa langit. Nganuman, imong gibayra na ang imong purgatorio diri sa kalibutan samtang buhi pa ka, pinaagi sa pagpasan sa imong cross ug pagpasan sa imong mga kasakit nga puno sa gugma. Mga kaigsuonan ko diha ni Kristo, labi na kamo mga masakiton, mga igsuon. Kay baw ko kung unsa gyud kasakit kanang inyong giantos karon, kanunay na ninakong gibalik-balik. Labi na katong nag-antos sa sakit nga cancer, kanang inyong giantos nga sakit karon, dili na nato ma-accurately describe kung unsa kasakit na. Mismo ang doktor nga oncologist, ang doktor nga espesyalista sa sakit nga cancer, dili na niya ma-explain 100% kung unsa nakasakit, hantod ikaw mismo mataptan ka nining maong sakit. Kung makakita lang mo mga igsuon, sa mga igsuon diya sa ospital nga grabe ang pag-antos, labi na nining sakita. Mga igsuon, nining maong misa, kamong mga masakiton, para ninyo ni, gihigugma mo sa Ginoo, labaw sa tanan. Mo nang simbahan mismo miduol sa inyo ha, karon pinagi nining TV Mass. Kamu mga importante mo, ayaw kamo pagpakawala sa paglaom. Hinmundumi nga bisan nag-antos mo sa sakit, gihigugma gihapon mo sa Ginoo. Ug daghang mga tao karon nga nag-ampo para kaninyo. Mao na nga aron mas gaan ang inyong pag-antos. Look at this again in the perspective of faith, hope, and love. Nga kining inyong pag-antos karon, pamaagi kini ninyo nga makatampo sa mga pag-antos sa Ginoo. Sa diha nga si Santa Teresita, namatay siya nga malinawon, naghatag og leksyon sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Nga atong ihala di ay sa Ginoo ang tanan, mismo ang the smallest detail sa atong kinabuhi, ihalad nato nga puno sa gugma, mga igsuon. Kaya ang tao nga puno sa gugma, bisan unsa nga unos sa kinabuhi, walay kaso na. Atong hinumduman mga igsuon nga naay tulo ka klase nga gugma. Una, kining gitawag natog filial love. Mao ni ang gugma nga atong bation sa atong pamilya, sa atong mga ginikanan, sa atong mga igsuon, sa atong mga paryente, mga higala. Ang ikaduha nga love gitawag og eros. Mao ni ang gugma nga imong gibati sa imong asawa, sa imong bana, or sa imong kapikas nimo, o sa imong hinigugma, sa imong uyab. We call it eros. Pero ang pinakataas nga gugma gitawag ni nato og agape. Mao ni ang gugma nga gibati ni Kristo ngadto sa tanan.
Mo ni higugma nga buti pasabot, wa kay gipili. Mismo ang mga tao nga lisod higugmaon, imong higugmaon. Ug mao ni gusto sa tong Ginoong Hesus mga igsoon nga makabot ni nato ni maong level of love kining agape. Ug mao ni dakong hinungdan nga mingon atong Ginoong Hesus, there is no greater love than to lay down one's life for one's friends. Walay pinakabugat nga gugma kundi ang paghalad sa iyang kaugalingong kinabuhi ngadto sa iyang mga higala. Ug kana gipamatud-an sa atong Ginoong Hesus mismo diha sa iyang pagpakamatay sa krus. Mga igsoon, mao ni challenge nato mga igsoon kitang tanan. Atong mga kaigsunan nga mga masakiton ila na ning gihimo diha sa ilang pag-embrace sa ilang mga sakit ug paghalad niini ngadto sa tiilan sa krus. Kita usab nga mga walay sakit. Atong ihalad ang tanang mga pag-antos, ang tanan natong kalisod sa kinabuhi. Kay maora ni atong contribution sa Ginoo sa iyang pag-antos sa krus. Ug mao ni atong tubag sa invitation sa atong Ginoong Hesus karong adlaw, karong Domingo nga nag-ingon siya, ang tinuod nga nahigugma kanako musunod sa akong mga gisugo. And the greatest commandment of Jesus sa gospel sa ebanghelyo sa ni San Juan mao ang paghigugma sa tanan. Mga igsuon, mao ni atong pag-ampo, mao ni ang atong paningkamutan nga atong himuon. Sa katapusan mga igsuon, isip panapos sa akong pamalandong karon, nakinumdum ko sa istorya, day usa ka amahan nga dato, daghang katigayonan siya. Buot siya nga iyang ibilin ang iyang katigayonon sa tulo niya ka mga anak nga mga nga laki. Apan nagbilin siya og iyang last will and testament iyang gisuwat didto, usara sa iyang mga anak iyang binlan. Katong tinuod nga nahigugma kaniya, ug niingon siya didto sa iyang last will and testament, akong ihatag ning akong katigayonan usa lamang sa akong tulo sa akong mga anak, katong tinuod nga nahigugma kanako. Naglisod, namatay siya, pero naglisod ang mga abogado kung unsaon niya paghatag ang maong katigayunan tungod kay walay klaro iyang last will of testament. So ningon ang abogado, para matud-an ako kung sa tinuod nga nahigugma, gipagawas niya ang pateng lawas siyang amahan, ug ningon ang maong abogado, iguan ninyo sa pana ang inyong amahan sa kasing-kasing straight. Kay katong kinsa to makaigo sa iyang kasing-kasing, moto'y tinuod nga nahigugma kaniya. Ang unang anak, ang kamagwangan, nagkurog pa ug iyang gitutok ang pana, naigo mismo dito sa agtang sa iyang amahan, disqualified siya. Ang ikaduhang anak, nagkurog yapon siya, unya iyang gitutok sa kasing-kasing sa iyang amahan, dito naigo sa baba sa iyang amahan, disqualified siya. Ang ikatulong anak, naghilak siya, gani dili siya ganahan, ug niingon siya, attorney, kung maura ni day nag-require nga makuha nako ang katigayunan sa akong amahan, di nako gusto nga ako siyang panaon. Kay di nako madawat nga akong panaon, akong kaugalingong amahan. Niingon ang abogado, ikaw ang tinuod nga nahigugma sa imong amahan. Ikaw ang akong binlan sa maong katigayunan. Tungod kay ang imong kamagwangan nga igsoon nahigugma lamang sa imong amahan, pinaagi sa iyang hunahuna. O ang imong ikaduhang igsoon nahigugma lamang sa imong amahan, pinaagi sa iyang baba. Pero ikaw, tinuod nga nahigugma sa imong amahan with a genuine love by your heart. Mao ni ang buti pasabot sa gugma, mga igsoon. We love by our heart. Amen. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagato ako sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan, magbabuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Hesukristo yang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga amahan, nga makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya, aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, magampo kita ngadto sa Dios samahan, kinsa nagtawag kanato sa paghigugma sa tanang katawhan, sa matag pangamuyo moingon kita, Ginoo ihatag kanamo ang imong espiritu. Ginoo ihatag kanamo ang imong espiritu.
nga ang Espiritu sa kalig-on maangkon sa tanang lumilihok sa simbahan aron mapadayunon silang mosaksi kang Kristo luyo sa mga pagpangdaot ug pagpanglutos. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang Espiritu sa kaligdong mabatunan sa mga namunuan sa gobyerno nga maoy mogiya sa iyang pag-alagad sa katawhan diha sa pagpalambo sa hustisya ug kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang Espiritu sa gahom maghatag og kusog sa mga tawo nga gisakit o gitamay tungod sa ilang pagsunod sa tingog sa ilang konsensya o pagbarog alang sa kamatuoran. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag ka namo ang Espiritu. Nga ang Espiritu sa pagpakabana maoy maghari sa matag usa, ilabi na nining tuig sa parokya, isip kahiusahan sa mga komunidad. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag ka namo ang Espiritu. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga masakiton, ilabi na ang nagtanaw karon sa telebisyon, makabaton sa hingpit nga kahupayan sa ilang mga balatian. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag ka namo. Nga ang Espiritu sa hingpit nga pasaylo, madawat na sa atong mga igsuong nangamatay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag ka namo ang Espiritu. Amahan, ihatag ang Espiritu Santo ngadto sa tibuok kalibutan. Itugot nga mag-uban siya kanunay kanamo, aron matabangan kami sa pagtukod sa imong gingharian, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Igsoon, pagampo kamoron kining atong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga amahan makagagahom sa ngatanan. Dawaton unta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa tibuok dihang santos nga simbahan. Ginoo, mudangat unta nganha kanimo ang among mga pangaliya uban sa paghalad nining mga gasa, aron kami nga imong gihinluan sa mga sala. Maandam unta alang sa usa ka sakramento sa imong dakong gugma,
Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayo ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayod nining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya muhunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo, ug diha sa imong atubangan, na nalipod kanamo sa walay hunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunayng buhi bisan gipatay. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong sa pag-awit. Santos, gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos sining mga gasa. Aron mamahimo kinialang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini maong akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bago ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa atong pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanaw ni Jesucristo, naghalad kami kanimo Amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan.
Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Santo Papa, ni Jose among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan, nga magkaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang putli nga esposo. Sa tanang mga apostoles, sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo nga imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya, gihataganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan, ginamit ang mga pulong sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna,
Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug may layo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo nga among manunubos. Kay imo man ang kagharian, ang gahom ug kaghimaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa nabanhawng Kristo sa kanunay manaa kaninyo. Manaasap kanimo. Ipakita ta ang atong paginig sa unay. Mga igsoon, mao kining atong Ginoong Hesus, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita nga gidapit sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, ako angay magkalawat kanang apan ipamulo lamang ang maayo. Be troubled, do not stay afraid. It is really I whom you see, I offer you now my peace. I have waited for this moment to be with you again. In my heart you'll remain, in your heart I'll stay. I am with you till the end of your days. I am with you. Have faith that I hold you, even when you let go.
and I love you, you must know. I am here, I am ever with you. Magampo kita. Makagagahom og tunhay nga Dios, nga nagtubos kanamo alang sa kinabuhing dayon, pinagi sa pagkabanhaw ni Jesucristo, padaghana dinhi kanamo ang bunga sa sakramento sa Pasko, ug gihatag sa among mga kasing-kasing ang kusog sa pagkaon nga makaluwas. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa mga masakiton, akong gihangyo atong kaigsunan nga mga masakiton sa pagduko sa inyong mga ulo. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus, aron itudlo ang birtud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton, hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit o balatian. Makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, o nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Atong ipaabot ang atong mga pasalamat sa tanang mga ningtabang aron atong mahatod kining santos nga misa nga atong gihalad alang sa mga masakiton. Sa atong mga lectors, altar servers, Eucharistic ministers, television crew ug kaninyong tanan nga ningtambong karon, daghang salamat. Salamat usab sa atong mass presider, si Reverend Father Clyde Salitrero o Carm, ang atong choir, ang Brothers of San Pedro Calungsod, ang atong mga pilgrims, ang World Apostolate of Fatima, Basak Chapter, gipanguluhan nila ni Bonnie o Sally Pepito, ang Charismatic of San Vicente Paris Orgelio, pinanguluhan ni Fred Barino, ang atong offerer, si Dr. Elaine Gallito. Greetings sa atong mga bagong YouTube viewers, sila si Aniver Doliente, gikan sa Hong Kong, Edgar Ruiz, gikan sa Riyadh, Cheryl Umahoy, og Marivic Dagaang. Alang ni adtong gustong mutabang, aron atong mapadayon ang paghatod sa santos nga misa, alang sa mga masakiton, ipadala lang ang inyong mga donasyon sa Daughters of St. Paul. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kaninyo. Manalangin kaninyo Ginoong Dios nga makagagahom sa nga tanan, Amahan, Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, manglakaw kita sa gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Umayot ihayag, purihin siya, at ating ibunyag, awitan siya. Pagliligtas ng Diyos na sa krus ni Jesus, ang siyang sa mundo'y tumubos. Langit at lupa siya'y papurihan, araw at lala siya'y parangalan. Ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos sa tanan, Hallelujah! At isigaw sa lahat, kalingan niya'y wagas, kayong dukha sa lahat. Pag-ibig niya sa inyo ay tapat. Halina't sumayaw buong bayan, sabay sigaw sa libutan. Ang galay niya'y antising ningning ng higpit. Liwanag ng Diyos sumaatin, langit at lupa siya'y papurihan, araw at alay